Ready na kay kong porma oh. Padung na jud ko mo eskwela. Naa na ko'y bag. Naa na jud ko uniform. Ah, okay na kay goods na kayo ko. Eh? Ano, wala palagi si William ay unsa na orasa. Dapat ganihar to siya diri kay diri ba may magsabot nga mag-abot min duha. Ala. Listo tama klase man dayron di ay. Ato sa ko to si William bay. Saram Bismillah, uy. Bismillah na mi. Sus, tan-awa lagi. Klase man gyud ay karon na limuta ginako oy unsa man na ay. Asa nang Bismillah ba yun siya ng rasa oh. Malit yun mi sa mong klase ani ba? Uy, naa man di ka diri men. Napasensya jud kayo yam, nakalimot jud ko klase naman dayron. Klase na gay no, kay nawala naman ng linog, magbalik na daw klase. Gani yam no, nagpaabot pa ko dito sa kahoy yam, katong dulaan na nato yam, nakalimot ko nga klase man di ay. Na, tingala pud ka ni kuno nganong dugay kay ka. Yam, mo to nakag-eskwelaan yam. Pabutas sa siguro ko kay maligos ako. Na, maligo pa kami. Nasa mo yung tagkalitan eh. Na unsa man ako niya mo, wala ko'y gamit, wala ko'y dalabag, kunya nag-short ra pug ko, nya nag t-shirt ra ko. Okay ra masiguro na mil kay first week of class pa man pod. Itaw yam no, basig pwede ra guro ni kay basig pug buutan atong maestra. O gani no, pwede na nang inanaw niya sa mga antong tag-school. Sige, sige. Eskwela na ta. Tara, ato tayo Tara, sa tara, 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 tara. Tara, tara na, sulod na tayo, Mil. Wop. Oy, asa man mo? Asa do ta mil? Siyempre, may eskwela, me. Oh, mag-school na me. Sa eskwela. Wa mo taon tanog balita no. Balita. Nagatanaw kag balita mil. Wala kay wala man may TV, yam ikaw. Wala mo TV. Kami namin TV pero wala kay wrestling man akong ginatanaw. Mao na kay wrestling ang gitanaw kabata pa nimo. Ay sabi, wala may klase karon pangulay na lang mo. Kapoy-kapoy ra mo diriya. Wala! Walay klase dili man Di mo na pwede na. pwede. Nya, gusto jud mo mo eskwela. Ah, lakaw mo dito. Kamurang duha tao dito. Uy, tao dito. Ano tao dito, Mil? Ano nga may classical? Ano kay klase ka, Nicole? Ay, walay klase kay ang blackboard basa kayo. Wa pa na uga. Ah, wala mo na yung klase, Mil. Uli lang ta. Wala Wala kami, Col. Wala ko naman dito. Salamat, Col. Tanga kayo. Wala may klase mo adto jud diri. Wala, may klase, Mil, ay. Abi pa man akong may klase, Mil. Wala di ay. May naoy kay wala ko kandam yan, oy. Gani, tama na po ba? Tama na po. Asa? Uy, naman na ito yung balon dili. Kauna na lang nato na yam. Tara! Turon! Kaming aning turon, oy. Patay na yam. Ito din. Ngipit. Ah, pinipit di ay. Oh, mani, lalagi ni pinakan. Puro na pinakan yam. Siya pinagpakan eh. Malang ito. Wala, pinipit ka mo yata ka, nagpalit ka niyam. Lamig ba daw kay Mel, no? Pero wala man ako nang gipalit, Mel, ay. Ay, manan magikan niyam. Asan ni gikan? Ito ka makabalo, lamig kay na. Yaw ka ng yelo. Kana, Ng yelo. basurahan man na yam. Ay na, punimo yam mo, dapat magay kayam. Diyan man ako na nakuha, lamig man gyapon po, makaon pa man. Alay kayo, matok na na pinakan niya, ba't nagkipa ako sa iring? Mahala ka demon. Wala ka di ay, nakuha na ng pinipit ay.